boss. Pila ang sako sa Gista gani? Go. Pila ang 5? Nakakasawang tignan pagmasdan ang iyong mga mata. 5. Wag! Opo! 5 buok nya pa-deliver ka na ka? Katong sa Friday. Basta mo kan? Oh, 7,900. Nakapalo na ba yan? May naman. Uy! Oh my God! Wow! Salamat kayo. Ako po, sir. Nakita sa mula sa bag. Ha? Ano ba yan mo, sir? May kabantay gahapon. Si hi, sa camera, ma'am. Yung vlog na kasi? Oh, naka-open na. Okay, sir. Ikaw ay akin at ako'y iyo. Ya, kanibala sa Mercedes ha. Matod ba nimo sa mall? Layo ba to? Matod niyo? 7,995. Tara. Paliog lang ko nag-Bernis ha. Ah. Ya. When the visions around you. Resibo, ako lang ipadaan i-deliver. Kaya bilhin lang na. Ah, sige. Kuha sa gusto kira. Kisa man, dagang kailan sa? Picture sa tabi. Okay, salamat. Ha. Sige, salamat. So shout out no sa atong mga new supporters diri sa Sagbayan, Bohol. Lingaw kayo na nga, di ba? So ganina nagpalit like ko sa akong mga sa akong page para sa akong mga baboy. O salamat kayo ni Sir no nga Sir Wayne. Nailailan ako og kaliwat ra di ay. O ni-follow gyud sa ato ang page. So shout out niyo, sir.